kulob. Abi nila ang kulob, dili malikawa. Tungod kay dili na ako kontrolado ang kulob. Kadating ulan ang kulob, antoso na lang. Apan karon? It's like washing on sunshine. Fresh body with Downy. With Deep Action Antibac, Downy's best ever kontra kulob. It's like washing on sunshine. Fresh body with Downy. Magbangong buhay na. Go na go ka humot, Downy. Magbangong buhay with Downy's best ever kontra kulob. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Lucas sa Kapitulo 22, atong mabasa nga nagkalalis ang mga tinunan kung kinsa ang labaw kanila. Kung kinsa ang kinsay leader nila ba? Kinsay labaw nila. Ugunya, ang reaksyon sa atong Ginoong Hesukristo, wala siya mo supak o wala niya kanabang sungia ang pagtuo nga adunay labaw. Apan dunay siya gipamahayag nga unsa ang labaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan usab ang tulumanon nga giuluhan, kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Tunduyano, Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon, nagmagkauban nato dinhi sa istasyon. Ang atong mga kasamang radyoman, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba no, sa technical side, o sa gihapon atong pasiunang pagtimbaya no, sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang tibuok youth staff dinhi sa maong Sibiyahanan. Dili na lang nato hinganlan, no? O tanan no, mga amigo, amiga, kasama ng radyo man nato dinhi sa RMN Dipolog. Sige po ng atong spiritual nga amahan, ang atong obispo. Dili nato usab kalimtan ang atong pagyukbo kaniya, Most Reverend Severo Kaermari, ubana sa iyag yung tibuok yun nga mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga diocese. Okay. O sa gihapon ako mingon, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan, no? Okay, bago ra di pod, no? Ang atong kapistahan sa Santo Rosario, no? O hinaot, no? Nga katong atong pagsaulog sa kapistahan, magpahinumdum gihapon nato ug unsa ang atong pagkakristohanon, no? Nga diin atong adlaw ang ehemplo mao ang atong mahal nga inahan, no? Ang iyang inahanon nga panginahan usab nga iyang gipakita diha, no, sa atong pag-ampo sa Santos nga Rosario. Ang summary, no, sa misteryo sa kaluwasan.
naman na diha sa atong santos nga rosaryo. Nga di ang atong inahan nga gaauhag ka na to nga atong pangadion ka ng pagampuan, no? Pamalandong na sa misteryo sa kaluwasan. Kinaman diha ang pagkatao, pagkasakitan, pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Diin hangtod karon wala usab gihapon na masabti sa uban nato mga igsuong nahimulag. Okay. Now karon ang atong hisgutan padayon gihapon ta sa ato nga tema. May labot na niining the teaching authority of the church. Okay. Atong gikutlo pag-una yun, pagsugod yun sa atong tulumanon karon ang Lucas 22. Wala na ito gikutlo ang sitas yun tibuok, pero ang iyang context. Diin nagkalalis ang mga tinunan kung kinsay labaw nila. Kinsay leader ba? O kinsay chief? Sa laing termino, kinsay pope nila. Kay sa atong paghulagway aning the teaching authority of the church, ang simbahan, usan ni kaging harian. Unya ang gingharian, doon na siya hari, doon na po siya prime minister. No? Kung atong balikan ang atong nahisgutan na. Ang prime minister kanang tinugyanan sa Yahweh. Unya ato tong gikutlo tong Isaiah, no? Isaias kapitulo 22, tudling 21 hangtod sa 23. Rather, bisag sugdon sa tudling 20 hangtod sa 23. Unya ang bersikulo gyud diin makuha gyud nato ang litra por litra nga gipasabot diha kanang tudling 21 ug 22. Nga kanang mga tudling nga gahisgot nag Yahweh sa gingharian. Yahweh sa gingharian. Unya ang tugyanan na ng Yahweh sa gingharian tawagon og amahan. Amahan nga sa atong pinulungan amahan. O papa. Mao nang mga tudlinga sa Biblia ang atong gigamit nga basihan. Nga kung tugyanan gani kag Yahweh sa gingharian, buti pasubot gihimo kang prime minister, gihimo kang leader, gihimo kang labaw. Hinoon kanang Isaias kapitulo 22 tudling 20 hangtod sa 23. Ang istorya gyud diha particular gyud ang litra por litrang gipahayag diha. No? Dili na wa na maghisgot yun litra por litra nga sa atong panahon na sa Christianity. No? Pero ato lang nang gamit nga bersikulo, isip example o kung asa ba ta nanukad nganong ang simbahan ni Kristo na apoy prime minister. No, nga naman, kay kanang Isaias 22, mga tudling nga akong gihatag ninyo, Isaias 22 tudling 20 hangtod 23, naghisgot man na niya itong gingharian sa una. Gingharian sa Diyos nga gidumala og tao. Niya kahibalo man ta nga kining simbahan, kining iglesia nga gitukod ni Kristo, restoration man ni sa gingharian sa Diyos nga gidumala ni David ni adto katong Kingdom of David, gingharian sa Diyos nga gidumala og tao kay gipadumala man sa Diyos og tao ang iyang gingharian diri sa yuta. Di ba? Kadtong gingharian ni David. Unya kung hari gani ka sama ni David, kung mabakante na ang imong posisyon, na agyon ay mo hulip. Na mo musunod ni mo ba? As king. Parehas anang posisyon sa pagkamayor. Kung mabakante, doon na agyon ay mo puli. Posisyon sa presidente, no? Katungdanan sa pagka-presidente, kung mabakante, doon ay mo puli. No? Ina naman ang atong gobyerno, di ba? Niya, kay gingharian lagi ang simbahan ni Kristo, mao nang mudagan ta sa daang kasabutan, kung kanang gingharian nga adunay hari, tinuod ba gyud nga nana siya prime minister kanang gitugyanan sa Yahweh. O mao na. Now kanang Isaias kapitulo 22 tudling 20 hangtod 23, ang istorya na niadtong higayuna doon natoy nakalingkod sa pagkahari, no? Kanang katungdanan sa pagkahari nga si King Hezekiah, no? King Hezekiah. King Hezekiah, during that time, ang iyang prime minister, si Shebna, kanabang gahupot sa Yahweh, Shebna. Unya, usa ka wicked, usa ka dautan nga pagka-leader si Shebna. Pero siya ang gitugyanan sa Yahweh.
Mao mo gunay ato nang gikutlo pag-prove ninyo mga igsuon nga wa masayop ang Katoliko. Nga ang hari na siya prime minister. Unya ang prime minister tugyanan og Yahweh sa gingharian. Oh. So kung dunay mo ingon nga ngano kamong mga siipdi nga mong mga Katoliko nganong gigamiton man niyo ng Isayas kapitulo 22 tudling 20 hangtod 23 nga lahi man ang context ana dili man na sa panahon na ni kasimbahan ni Kristo o gingharian ni Kristo sa New Testament. Kay kanang Isaias 22 gahisgot man na atong gingharian sa una. Oh. Tinuod bitaw. Kanang Isaias 22 20 hangtod sa 23 gahisgot na sa una nga gingharian. Katong Old Covenant Kingdom. Oh. Diin niadtong panahon na doon natoy nakalingkod sa katungdanan sa pagkahari nga si King Hezekiah. Unya, ang iyang prime minister kato si Shebna ang gituganan si Yahweh. Now, ato nang gikutlo, isip prueba nga ingon ana gyud ng kuan structure sa kingdom of God diri sa yuta. Oh, di ba? Oh. Ato nang gamit nga basihanan, nga lahi to sa una, lahi pod sa panahon ni Kristo, pero pwede na tong gamiton tong sa una sa pag-prove nga ang gingharian ni Kristo na ay prime minister. Ang prime minister tugyanan og Yahweh. So mao nang Isayas. Di ba? Gawas og musupak mo nga ang simbahan moingon mo nga dili na siya gingharian. Supako ninyo ang pagka-kingdom sa church. No? Kung dunay mga pundok nga musupak nga kanang church o iglesia gingharian na ni Kristo, kung musupak mo ana, now siguro na amoy rason po siguro nga anong supako ninyo nga ang gingharian ni Kristo na ay prime minister. Pero kung muuyon mo nga ang simbahan o iglesia gingharian na ni Kristo, gingharian na sa Dios diri sa yuta, sa atong panahon ron ang simbahan, so naagyo na hari. Unya ang hari kay naaman na siya tunugyanan si Yahweh nga atong gitawag na siya leader o second in command to the king. Di ba? Sa panahon sa una, katong sa Isaias 22, gigamit lang nato nga basihanan nga wa ta masayop nga ang gingharian sa Dios na ay hari dahil naapoy prime minister. Ang prime minister mao na tugyanan sa Yahweh. Kadto lang sa Isaias, ang nahitabo lang atong higayuna nga gi-overthrow, gipalagpot sa katungdanan si Prime Minister Shebna tungod sa iyang kawikid. Niya atong higayuna, no? Tungod kay dili man siya maayong nga leader, gipulihan siya. Gipulihan siya ni Eliakim. Basahan rago ninyo, Isaias kapitulo 22, tudling 20 hangtod sa 23. Nga si Prime Minister Shebna, giilisdan siya ni Eliakim. Giingon diha, no? Shebna. No, ako lang giparaphrase para makuha din ang context. Kay usamang ka-wicked leader, usamang ka-wicked prime minister. So, kana gani no, sa di pa ko mopadayon sa pag-explain ana. Pwede po na natong gawion nga example, basihanan, kung anong sa history, doon natin ka nang gitawag og mga bad popes. Diba na may mga bad popes in history. Lahi po itong anti-pope. Lahi ng anti-pope o bad popes. Kay ang anti-pope, dili na tinuod nga pope. Kung moingon ta, anti-pope, dili na genuine nga pope. Pero kung moingon ta, bad popes, genuine ang pagka-pope, pero bad lang. Na? Ako nang iklaro nyo ha, kay sa Facebook god, na iuban dili insakto ang ilang sabutan ng duha ba, di na parehas. Ang anti-pope, dili genuine ang pagka-pope. Dili tinuod nga Santo Papa, piki, di ba? Kung mayon tag bad pope, genuine ang pagka-Santo Papa, genuine ang katungdanan, pero bad lang. Naparas ba ng atong gobernador o vice mayor ba, mahimong valid o tinuod ang iyang katungdanan sa pagka-mayor, dili bugos, dili fake, tinuod jud, pero kung hisgutan, kung maayo ba siya nga pagka-leader, maayo ba siya nga pagka-mayor, maayo ba siya nga pagka-gobernador, lahi na, di ba? Kay mahimo man nga genuine ang katungdanan sa usa ka mayor o gobernador, pero dili lang maayo ang iyang example. Inana po, ang pagka-leader, ang pagka-pope, kuha na siya. Kanang dili na siya ingon nga wa na siya basihanan. Kay kanang katungdanan sa pagka-pope, ang gatukod ana si Kristo. Kay sa gingharian ni Kristo, ang iyang gitugyanan sa mga Yahweh,
Si Pedro man. Di ba? So, buti pa sabot, si Pedro mo ay prime minister sa iyang gingharian. Si Kristo ang hari, unya ang iyang gitugyanan si Yahweh, si Pedro man, so si Pedro mo iyang prime minister. So, kadtong sa Isayas, lahi-lagi ang istorya ato, pero gigamit na itong basihan sa pagprove nga ang gingharian sa Diyos diri syuta na agi prime minister. Unya, kanang prime minister, tugyanan og Yahweh. Second in command to the king. Di ba? Basahan ragon ninyo ayo ng Isayas 22. Nya, kung di pagid mo, magduda pagid mo, ayohan ninyo basa mga unang bersikulo ana ang context ana nga chapter. Lucas, I'm sorry, Isayas 22, tudling 20 hangtod 23. Nga si Prime Minister Shebna nga gitugyanan si Yahweh sa gingharian, usa ka daotan nga pagka Prime Minister, usa ka leader. Giilisdan siya ni Eliakim. Giingnan siya, ang imong authority, ang Yahweh nga naa diha nimo, Shebna, kuhaon gikan kanimo og itugyan na ni Eliakim o Eliakim. Si Eliakim na po'y Prime Minister. So siya na po'y maghawid sa Yahweh sa gingharian. Dayon, tawagon ko nun ng katungdanan sa pagkatinugyanan sa Yahweh og amahan o pader. Nga sakinat sila, papa. Sa ito pa kung muingon mo, way basihan sa Biblia ng pagtawag-tawag ni Pedro og papa, nasayop mo anak. Kaya tingali muingon mo, asa man mabasa sa Biblia nga si Pedro gitawag og Santo Papa na way litra por litra. Pero ana ay masabot. Kay kung magtuon tag Biblia, dili man tanan litra por litra, di ba? Kay parehas ng monotheism. Unsa man ang monotheism? A belief of one God. Ang pagtuo nga usa ra Dios, pero di ta kabasa og usa ka bersikulo sa Biblia nga kanang mabasa ng pulong monotheism. Di ba? Na siguro mono sa kay kanang mono sa Greek one man na, no? Na ay mono de napoy theos. Pero kanang gikumbine ng mono og theos, usa ka Dios, wa ko'y nabasa anas Biblia nga mabasa gyud ang pulong monotheism. Mono og theos na pero monotheism di tang kabasa. Di ba? Pero sa nang Trinity. Di ta kabasag Trinity sulod sa Biblia. Oh? Pero ang gipasabot na sa Biblia. So yun na pod. Tinuod nga way mabasa sa Biblia nga si Pedro mo'y unang pope o unang Santo Papa. Pero kung sabton, mao. Ano man? Kay ako bitaw ning giplastado nga logic diya sa Facebook. Then nagalit to'y professor sa Bacolod nga ni ingon siya nga, oy maayo po ng imong logic, no? Naghatag ko og tulo ka premise. Ang premise mo'y akong gibasihan sa konklusyon, di ba? Mao man sa syllogism. Basta naa kay premise niya ang imong konklusyon gibase sa imong premise. So logical imong konklusyon. No? Nganong mo ingon ta nga si Pedro Santo Papa o Holy Father. No? So ang unang premise tungod kay si Pedro gitugyanan sa Yahweh sa gingharian. Mutuo ka nga si Pedro gitugyanan sa Yahweh sa gingharian. Then ikaduhang premise, ang gitugyanan sa Yahweh kana nga posisyon, kana ang katungdanan tawgon og holy. Holy o banal. Asa man na mabasa? Pinadayag 3:7. Revelation chapter 3 verse 7, ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og holy. Actually si Kristo may gipasabot diha kay ang nagkupot gyud sa authority gahom ang Dios man, si Kristo Dios man. So naa niya ang Yahweh. Naa niya ang Yahweh. Holy siya. Unya kay sa Biblia, di man kay siya ray gahupot anang Yahweh, iya man ang gipadumala pug tao, iya man ang gipahawiran og tao. Mo bitaw na nga wa gyud man sayop ang Katoliko nga kanang katungdanan ni Kristo sa pagkalabawong pastor, iya nang gi-extend sa tao nga iyang gisugo nga modumala sad. Ang katong akong giingon niyo sa miagi na tong Sibya nga iyang representative. Di ba? Pareha sa mayor, kung wala diha, iyang ipatrabaho, iyang trabaho sa iyang vice mayor. Ingon na. So mao na nga simple ra kay sabton nganang moingon gali nga ang pangulo sa iglesia si Kristo, dili nang Santo Papa. Si Kristo bitaw ang ulo. Pero ang pangutana, kinsa iyang gibinlan anang iyang trabaho sa pagkalabawong pastor? Pagka makita nga pangulo. Kay ang pagka-leader ni Kristo sa dihang nikayab na siya, ni adto na siya sa langit, nawala na ang iyang pagkamakita nga pangulo, kay tuwa naman siya sa langit. So kanang iyang pagkamakita nga pangulo, kinahanglan iya nang i-delegate
naa siya representative ana. Nya klaro man nga si Pedro. Juan 21, 15-17, sa tanang mga apostolis, si Pedro mo iyang giingnan, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Nga dito tanang mga apostolis, nga nung si Pedro na may giingnan. So klaro nga, sakto ang Katoliko, tungod kay si Pedro may gipili, nga may mahimong representative ni Kristo. Kay kanang pagka pastor ni Pedro, dili na kay parehas lang sa atong obispo nga, limited lang ang dumalahon. Ang atong obispo pananglitan si Bishop Severo Caermari, Most Reverend Severo Caermari. Ang iyang dumalahon, di na po Diocese of Dipolog. O mga obispo po sa Amerika, sa Alemania, ang ilang pong lugar, ilang dumalahon. Pero ang dumalahon ni Pedro, tanang katauhan ni Kristo. So ito pa, universal lang iyang pagkapastor. Di ba? Sa tanang mga apostolis, only Peter ang giingnan ni Kristo. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Kinsa man na nga pagkapastor iyang gitahas, ang iya di ba? Mao man na ang pagkapastor ni Kristo kanang pagdumala sa tanang panon ni Kristo. Di ba? Sumaw na nga si Pedro mao ang unang prime minister sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa laing pagka-istorya, si Pedro mao ang unang executive minister sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Dili si Felix Manalo sa INC, dili si Eddie Villanueva, dili si Ellen White sa Sabadista, dili si Charles Taze Russell sa Saxenyoba, dili na sila. Ang unang executive minister nga si Kristo gyud mo'y nagpasabot nga iyang gipili. Juan 21:15-17, Mateo 16:19, si Pedro. Mao nang sakto ang Katoliko. Nga si Pedro ang unang executive minister sa iglesia, o kung mabakanti ang katungdanan, doon na may mupuli, buhat 1:20, nabasahan ninyo sa list of popes. Diba si Pope Francis mo pila na? 266? Ka Pangulo. So mao na nga, dili na ko makandi ang simbahang Katoliko sa ubang mga pundok. Kaya nagtuo ko nga, only the Roman Catholic Church ang nagsunod sa protocol sa panaghiusa. No? Protocol sa panaghiusa. So, hangtod sa sunod Domingo pohon ato ning ipadayon kay wapatakahuman, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.